Adlaw karon nga Sabado, Pitsa 21 sa buwan sa Hunyo 2025. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Bisag wala ako'y makuha sa pagpangandak, mangandak ako. Hisgutan ko ang may tungod sa mga panan-awon ug sa mga gipadayag sa Ginoo kanako. May nailhan ako nga usa ka Kristohanon nga may napulog upat ka tuig na karon. Gibayaw ngadto sa ikatulong langit. Ambot kun gibayaw bagayod siya. O panan-awon ba lamang kadto? Ang Dios ray nasayod. Sublion ko, nasayod ako nga kining tawhana gibayaw ngadto sa paraiso. Apan wala lagi ako masayod kung lawas bagayod niya ang gibayaw. O usaba lang kadto kapanan-awon. Ang Dios ray nasayod. Didto nadungog niya ang mga butang nga dili mahubit sa mga pulong ug dili malitok sa tawhanong mga ngabil. Busa mangandak ako may tungod nining tawhana, apan dili ako mangandak sa akong kaugalingon gawas sa mga butang nga nagpakita sa akong kahuyang. Kung mangandak man o galing ako, dili ako maisip nga buang-buang, tungod kay isulti ko man ang matuod. Apan dili ako mangandak kay dili ako buot nga adunay magunahuna bahin kanako ug labaw kaysa iyang nakita nga akong gibuhat ug gipanulti. Apan aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, giatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini: igo na kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay may tabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo. O sa inyong bisti, kay dili ba mas bililon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigomon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba kamo mas bililon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti. Tan-awa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Salomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw malaya og isugdod sa hudno, kamo pa kaha? Pagkadyotay ninyong pagtuo.
Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga gitinghuwa kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingarian sa Dios ug pagkinabuhi kamo oyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.